ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Igsoon, aniya sa kita, ng bulan sa Nobyembre, pizza 13, agi tubungog sa mga Berhen Maria, atong lang itong inahan. Busa ng Santos nga Misa, atong pangayon sa kitasan, pinagis pangama sa mga Berhen nga kita kaluyan, tagaan ug maayong panglawas, likay sa mga sakit, labi na yung sakit nga coronavirus. Atong napisto pagampo ang atong mga benefactors, atong mga workers sa atong shrine, o ang mga kalag sa purgatorio. Ato sa appeal sa atong pagampo ang mga birthday celebrant ni Nadawa, Monsignor Phil Tumulak, Father Joel Orisga, and Father John D. Ibanez, o Dinis Atoa, si Barangay Captain o ABC President sa atong lungsod, Sir Tony Villamor. Uban pang nag-birthday karon. Maigsoon, aron bandam kita sa pagkaulog ni Misa, maginusog kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot, isugilon ko. Sayo ka man, pinigalaon, isalig lamang sa kayo mo. Wagtangana ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakanaog mo. Ang kita sa Diyos na magagahom sa tanan, sa iloon, sa atong mga sala, dato sa kita niya, nato sa kinabuhing dayon, magampo kita. O Diyos, nagiandaman mo gangay nga puluyanan ng Espiritu Santo, diha sa kasing-kasing sa bulangan nga Birhen Maria, itugot nga maluluyon, pinagi sa panabang sa maong Birhen, nga mahimo kaming takos nga puluyanan sa imong himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Juan. Gikalipay ko kaayo nga ang pipila sa imong mga anak nagkinabuhi sumala gayud sa kamatuoran ingon sa gisugo kanato sa amahan. Busa hangyoon ko ikaw, minahal nga ginang, nga magigugmaay kitang tanan. Kining gisulat ko kanimo, dili bag-ong sugo, kundi dinhi na kanato sukad pa sa sinugdan. Kining paghigugma nga akong gipasabot, mao nga magmatinumanon kita sa mga sugo sa Dios. Sumala sa nasayra ninyo, sukad pa sa hinungdan, ang sugo mao nga magkinabuhi kamong tanan subay sa gugma. Ani karon sa kalibutan ang daghang matutudlo, nga bakakon nga wala mo tuo nga nahimong tao si Jesucristo. Mao kini sila ang malimbungon ug ang kaaway ni Kristo. Busa, pagbantay kamo, aron dili mawala kaninyo ang inyong hinaguan, hinunua, makadawat kamo sa tibuok nga ganti. Ang Dios wala diha sa tao nga dili mosunod sa pagtulunan ni Kristo, kundili magdugang Hinuon niini. Apan, ang amahan ug ang anak
anaa kaniya nga nagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ulahan sila nga nagatuman sa balawod sa Ginoo. Ulahan sila nga nagatuman sa balawod sa Ginoo. Bulahan sila kan sangdalan walay buling nga naglakaw diya sa balaod sa Ginoo. Bulan sila nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulan sila nga nagatuman sa iyang kasuguan nga nangita kaniya sa tibok nila mga kasing-kasing. Bulan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Sa tibuok kong kasing-kasing nangita ko kanimo, dili unta ko mahisalaak sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Sulod sa akong kasing-kasing, di mahal ko ang imong saad, aron dili ako makasala. Bato kanimo. Bulan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Pag minaayo sa imong sulugoon, aron mabuhi ako tumana ang imong mga pulong. Ulahan sila nagatuman sa balaod sa Ginoo. Abliha ang akong mga mata, aron palandungon ko ang mga katingalahan sa imong balaod. Bulan sila nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nagatuman sa balaod sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay
Haleluya, labaw sa tanan. Haleluya, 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 haleluya. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iya mga tinun-an. Ingon sa nahitabo sa panahon ni Noe, mausabon niya ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Nagpadayon ang tanan pagpangaon o pagpanginom o nagbinyuay ang mga lalaki o ang mga babae hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Unya miabot ang lunok o milaglag kanilang tanan. Maysa mausab kini sa panahon ni Lot. Ang tanan nagpadayon pagpangaon o pagpanginom, pagpamalit o pagpamaligya, pagpananom o pagpamuhat o balay. Sa adlaw sa pagbiya ni Lot sa Sodoma, ang kalayo ug asopre miulan gikan sa langit ug milaglag kanilang tanan. Mausabon niya kini ang mahitabo sa adlaw nga ipadayag ang anak sa tao. Ang atuwa sa ibabaw sa atop sa iyang balay niadtong adlaw kinahanglan nga dili manaog ug mosulod sa iyang balay aron pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang atuwa usab sa iyang uma kinahanglan nga dili mapaulit sa iyang balay. Hinumdumi ninyo ang asawa ni Lot. Ang maningo pagluwas sa iyang kinabuhi mawadan hinuon niini. Apan ang magwagtang sa iyang kinabuhi magluwas niini. Niadtong gabi una, may duha ka tawo nga magdulog sa higdanan. Kuhaon ang usa ug ang usa ibilin. Ug may duha ka babae nga magaling. Kuhaon usab ang usa ug ang usa ibilin. Ang mga tinun-an ng utana kaniya, asa man Ginoo? Si Jesus mitubag, hain gani ang lawas nga patay adto sa dito magpundok ang mga agila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. May buntag na itong tanan. Indot kayo buntag, no? Kay bugnaw, no? Kanya, maninumdum ta, kay di amo ka tayo sa triangle sa Fatima, usagol siya mga pagpakita o hinunta sa pagpakita, mora yun ang pagtudlo nato o pag-ampo. Ano mag-ampo man ta? Munig ingon sa itong Ebanghelyo karon. Nakabantay mo sa Ebanghelyo karon, nagsugod siya pag-ingon nga sa panahon ni Noah, dihay dakong lunok. Una, sa panahon po ni Abraham, no? Mumuning istoryahan si Lot iyang kauban. Nga nag-istorya agad ang Ginoo, nag-istorya agad Ginoo kang Abraham. Ngayon siya nga, ingon sa Abraham, Ginoo, ayaw sunugan ng Sodom ang Gomorra kung naay 50 kabuk nga ito na ipagtuo. Ingon dayon ang Ginoo, sige, tungod na 50, din ako sunugon. Hangtod abot na lang 20, abot na lang og 15, hangtod abot na lang 5. Og ingon dayon ang Ginoo, hala, lakaw og ayaw paglingi, kay sunugon nako ang Sodom and Gomorra. Gisunog yun na maigsoon. O karon ka na maong lugar na pamanggihapon na ron, bisag sagbot, wa agay ni turok. Kisuma sa inyo sa itong Ebanghelyo na puno o asopre. Iunana di ang kalagot o kapungot sa Ginoo, no? Di gyud siya managana. Sumagod, ato ta, balik ta sinugdanan. Pagkasala ni Adan o Eva, ipasaylo ba to sila? Wala. Inuod kitunglo sa Dios ang maong Adan o Eva o tungod na ito maong salaa, naabot natong tao ang kamatayon. Muna kung magbinasulat tayo ng mga matay karon, si Adan o Eva itong masulod. Dua pa wata to sila magkasala, dito awa tatas langit ron. Tuwa awa tatas paraiso. No. Ikaduha, muni karon si Kuan. Kini ron si Noah. No? Gipasidanan si Noah nga na. Pasakya, paghimo og arka dito sa bukid. Ganing bukid, no? Dako gid kayo gid nga tong ano? Pahat giding bukid sa itong kaluwasan. Natang bukid no. Diba?
Sa panahon ni Noah, dito po sa bukid naghimog arka. Sakto gyud siguro kay dagat diha. Bro, ang ingon sa Ginoo, paghimog arka ang musakay maluwas, apan ang dili lunupan. Ang nakasakay ra gyud. Sulod sa 14 kaadlaw nga uwan maigsoon gipagawas dayon ni Noah ang salampati pagsusi, kung nahupas sa baag ang lunop, balik dito ang langgam oy. Nga naman, wa siya katugpahan. Sa ato paso sa 14 kaadlaw na pagyud ang lunop, hangtod nga nahupas sa gyud. Gipatay sa Ginoo ang katong wala makasakay sa arka. Tanawa ra? Mangpungot kay Ginoo di po sa managana no. Karon si Abraham, karon si Lot. No? Nagkikistorya siya tanawa. Pag talikod dayon ni Lot, ina sa ayaw paglingi ha. Nilingi ko siya. Karon nahimo sang asin nga bato. O katong mga tao nga naa sa syudad, sa Sodom ug Gomora, aming kag syudad, gamay ra nagtao. Uy, daghan, naluoy siya na. Patay gito tanan. Sa panahon ni Moises, nga gisugo siya pagluwas sa mga Israelita gikan sa kaulipnan sa mga Ehiptohanon. Gisugo niya, gihapak niya. Kato siguro, gisugo na po ito, kausa na mo ito, hapaka o taan dagat. Yung katulo, siguro istak ayo. Bang, katulo, buak ang dagat, napikas ang dagat, natabok sila tanan, gigukod sila sa mga Ehiptohanon, sa mga karuhay, sa istorya anang maong basahon na mga ison, pagani sa Ginoo ang mga ligid sa karuhay, aron di gyud maapsan. O karon kay nakatabok naman ang mga Israelita, gigukod sila sa mga Ehiptohanon, gipabalik, isugo na po sa Moises, ihapaka na po kasaka, tulo na po. Nabalik ang dagat, nangamatay ang mga Ehiptohanon, naluoy siya na? Wala. Nang karon maiso na itong Ibanghilyo, murag naa siya kasigmuyo. Kabantay mo ana? No, mingo siya, hain gani ang lawas nga patay, at usab dito ang magpundok ang mga agila. Wa mo kita kasabot, wa mo givulso rin kining pulong agila, kamo mo ba ato ugong na mailhan? Kung tinud ana ini, vulsor ni sila. Wa po ko kita vulsor. Pero dako na siya ngalangga, mumukaon o patay. Di ni sa mukaon o guhi. No, kinanom ko ato usa ka kuan kanang maniniyot ba? No? Nakakuha siya picture dito sa Africa, sa bata, nagibiyaan dito sa disyerto, nagialirungan o mga vulture. Kaya himatyo na ang bata, gipaabot na lang to sa vulture kung matay ang bata o kanon na siya. Ang katong vulture na alirong niya, mura ba nag-ampo? Bless us, O Lord, and this thy gift about to the happy day na matay. Karon, nakakuha siya picture, purtigyo, ninduta yung kawagila ay nagwag, katurag yun siya. So, ayan, nag-exhibit ito, gibaligya. 41st, yun siya, 40 pag highest bidding yun siya, dako sa kwarta, pero dahil usa ka kuha, na nangutana niya, usa may nahimo nuos bata. Wala. Iyan ang gibiyaan. Sa ito pa, namatay gitong bataa, o gikaon yun sa bulsyon. Siya, wa yun siya nahimo, wa niya kabangi ang bata, iguro sa nikuhag picture. Nakonsinsa siya, ug naghikog ito siya. No? So karon mo iso na to ang Ebanghelyo si Jesus, murag na asay kasagmuyo. Mura ba? Ayan gani itong lawas na patay at usap dito ang magpundok ang mga agila. Mura ba? O gasa ganing sabong at po dito mga tao. O gasa gani ang disco at po dito. O gasa gani ang kahilayan at po dito. Mura ba si Jesus sa sinugdanan sa Ebanghelyo nagpasidaan sa daan? Nga kung, no? Nani sa pag-abot na una sa paghari ni Kristo Imunani, unya ang mahitabo, nagpadayon ang tanan, apan, kinahanglan sa maminaw di ay ni Maria. Kaswerte naman nato nga na din oy. No? Dipili ta din lugara.
Na bungtod ra bagyo. No? Bungtod. Tanawa ha? Karon si Jesus sa atong laing bahay sa Bahilo katanawa, kabantay mo, ug duna say bakante nga oras asa mo siya ato sa syudad. Dili. Ato sa bungtod. Mo sa masa dito magampo. No? Katuron bungtod sa Mount Sinai sa panahon ni Moises. Diba? Bungtod gihapon. O dito misiga ang usa ka kahoy o biinan siya pabua ay mo sandal Moises kaya usa ni kabalaan nga lugar. O dito po sa Mount Tabor nga di si Jesus, bungtod gihapon na. O dito na usab yang panagway. O diya si Moises o si Elijah. No? Nga may istorya niya og hay tingog gamay nag-ingon kini ang pinangka kong anak pamati kamo kaniya bungtod gihapon karon ni ata sa bungtod no usa may gitudlo ni Maria pag-ampo o rosaryo mo day siguro na nga naata sa bungtod kay historical ni kaning bungtod ako ta nga dili po ta sama no pero bag ato ta dito kay nindot man kuno ang view. Nindot ka dito, hawan kayo, niya, makameditate ka, pero ang nindot yun kayo, makita, hindi mo dagat. Mga musimba tarunoy, kaya narabay, painit ron. Ha? Ang mga tuta dito, kayo magpa-picture ta, historical na magigkain mawa na ang essence ba, pinaka-importante na gitawag ni Maria, dili o dinis siya. Tukod o iyang replika dito sa Fatima, aron ta mag-ampo. Tugwato tanaw sa mensahe ni Fatima sa pagpakita niya, ang una ginang gusto yun, nga iyang ipa-angkur sa mensahe ni Maria, aron na kita makaadol sa balaa sa Blessed Sacrament. Jadi kita magkaampo, ikaduha, aron kita mapamalandong mag-ampo ta sa Santos Rosario. Kung kita, kung Mama Mary, Fatima sa ubang mga balay nga namo kita dibusyo ni Maria, ang tanang rosaryohan naman sa kamot. Puno ko ng anak na si Maria, puno og mo rosaryohan din eh. Pero ba ito gina si Maria, Mama Mary, di mo kukapo ko rosaryo, ikaw ang rosaryo ha? Kala, puli-pulihin na gamit ng rosaryohan, kana bang kahoy imo, o kana bang luminos, kana bang, no? Ato manool kita manggol ang gitudluan ni Maria nga mag-ampo ta sa kanunay. O kining mga lugar ang maigso tanawa, nganong gipili man ni lugar? Minaw. Kaya ang Ginoo mo mga igso, di sa maging istorya sa kasamok sa ato ang huna-huna o sa atong kasing-kasing. Maging istorya siya nato sa kahilom sa atong huna-huna sa atong kasing-kasing. Sa kalinaw sa atong huna-huna. Kung disturbo gani ato hunono kasing-kasing, di sa kasulti anak. Diha na sa kalinaw. No? Kahusay sa ato ang huna-huna. Nang karon tanawa, naata din sa mong bukid. No? Ang uban mingon piso na mga Christian na panos langit. So dili, aron nga doon natin panahon na diin lugar nga di kita makaampo uban ni Maria. Kaysa gigo sa atong unang pagbasa, sa ato ang Ebanghelyo, nagpakidaan yun si Kristo daan siyang kapungot, no? Sa iyahaw niyang kalagot, kung pahamtangan ta niya siyang kalagot, di rabag yun siya managana. Sumaa sa ingon din sa panahon ni Noah, tanawa, nagkasakari ko sa arka mo nabuhi, patay yun ang tanan. Sa panahon ni Lot, tanawa, sunod mong gumag, isunog yun. Pero sa katapusan sa Ebanghelyo, mayon, sa ganit ang lawas sa patay, ato sa dito magpundok ang mga agila. O hinapunta nga dita mahisama aning pulong ni Sudaw duna sa kasigmo, duna sa kaguol. Na di ito malingla sa mga gitawag ato kalibutan nga lunghayaw. Hinoon, magkahiusa o tatadili o himuon ato ni lugar, na din kita magkahiusa uban ni Maria. Hindi mag-ampo sa tiilan sa krus. Panawagon si Jesus, pagkabanhaw niya, niyadto siya sa mga tinunan, ingon dayon si Jesus, ngano nangita mo sa buhi dili sa mga minatay, makita ta dito sa Galilee. Usa man ang Galilee mga igsoon, lugar na siya sa kalipay. Lugar
lugar na siya nga di maghimamat ang mga higala, lugar na siya magkinatawanay. Sa ato pa, kining maong lugar karon dinhi may usog gitawag ta dinhi aron magkahiusa dili sa tuyo nga bisag unsa o magdisco ta o dili, kundi makapamalandong ta sa mensahe ni Maria o nga makapamalandong ta sa gitawag og Paschal Mystery diha sa pag-ampo nato sa Santos nga Rosario. Kung pag-ampo tag Santo Rosario maigsoon, wa gyud ta mamulandong kayo ni Maria, ato gyud ipamalandongan ang kinabuhi ni Hesus. Nga diin si Maria nahimong unang disipulo ni Hesus. Muna nga musangko kita Maria, mangita kita niya ni Maria nga tudloan ta niya unsaon nato pagsunod si Hesus. Kaya ato ginitilon ng pagsunod ni Hesus patiging lisura. No, kaya ningon mo siya, ako ang dalan, ang kamauturan o kinabuhi. Kung musunod ka nako, ilimod imong kaugalingon. Punita ang imong krus o sunod ka nako. Kisa ganahan mo limod sa kaugalingon. Dili. Ang sentro sa itong kaugalingon, ang atong kaugalingon. Maningkamot ko sa akong kaugalingon. Para nako, ako. Ida-ida, aho-aho. Kisa ganahan mo punit sa krus. Di taganahan mag-antos. No? Di taganahan. Kung mag-antos pa ta, gikan ta dito sa eskina, maglakaw ta taingon din eh. Kisa? Ang gusto na ba ni Maria nga magsakripisyo punta? Mo po na iyang pagpakita, gikan sa pagpakita sa anghel sa kalinaw, nag-gisgot siya sakripisyo, nga dunay sakripisyo nga itong himuon. No? Halag bayan sa itong nabuhat nga sala. No? Sunod, ang core sa mensahe po sa Fatima, ang pagkonsigrar sa Immaculate Heart of Mary. Nga atong ikonsigrar, ka Immaculate Heart of Mary o ang putli kasing-kasing ni Maria o ang maluluyong kasing-kasing ni Jesus. Nga di kung kita mo alliance of two hearts, ang gawas sa guna ilang kasing-kasing, kita mo na? Sikil dato, nang gawas na. Immaculate Heart, nagawa sa po. Pagpakita nga ang kasing-kasing ni Maria, no? O kasing-kasing ni Jesus, andam sa paghigugma kanato. Kaya di tanaw na to, ang kasing-kasing mo po di ay. Sama good ba? Kinising-kasing ba inyong pag-ani din he? Kinising-kasing ba inyong pag-ampo? Kinising-kasing ba nga itong pagtagal sa itong isikataw? Kasing-kasing ba ato ang doon maging kasing-kasing atong mga buhat o sa tanan atong mga plano? Apil ba ang kasing-kasing sa ato ba? Kung dunay kasing-kasing may ison, dunay gugma, kay ang kasing-kasing no, nagsimbolo man sa gugma. Huwag na uminaw tas pulong sige no, atong gamito ang dunggan, pero ato yung gamitong gyapon ang atong kasing-kasing. Kay kadang dunggan may ison, abisan ang dunggan niyo. No, itapot o sa purma. Heart. Diba? Dili na to paminaw. Paminaw po di ay ta dinhi sa kasing-kasing. Kung sa ato pa paminaw sa pulo silo diha sa kinasing-kasing, diha na namugawas ang resulta ang hungaw sa tuang gugma unya, diha sa itong pagkinabuhi, diha sa itong pagtagal sa usa, o diha sa itong pagpatayon sa pagdibusyon ni Maria. Nga makita di lang kay sa novena lang, kini mag-devotion ta may ison, di ko sold out na oras pag novena. Kunya manganta dayon na mangugat din eh. Nga okay na? Dili. Atong sundon si Maria. Atong sundon ang mga santos kung kinsa atong ginibinahan. Ang virtud anang mga tawhana, mo atong sundon. Mo atong sundon tatawa si Maria. No? Unsa may concern ni Maria? Para natong tanan ano ita mahiagom unya sa pagbalik ni Hesus may sama ta ni gisulti sa ebanghelyo karon nga pamtanga niya tagsilot o sa maghimo niya nagpakita siya o nagtudlo siya usaon pag-ampo. O kini mong lugar maigsoon dinhi una nato no masinati ang presensya ni Maria. Di kita di ay bulahan kay sanan no nga diri pagud sa ato ang lugar. No, kisay magdahom kalayo na itong highway. Tudi agi sa tinhino. Naadi presensya sa Ginoo. Naagi dahil si Maria
naguban ka natong tanan. Na ako kung naa si Maria magdibusulta ni Maria maigsoon, di kita niya biyaan. Di kita niya pasagdan. Mabito na kung mag-ampot ang Santa Maria sa kinasingkasi puno sa pagtupur tigunan nindota. Tanawa ragod ba? Santa Maria inahan sa Dios, iampo mo kaming mga karon og sa oras sa among na kung ato nang ampuon sa kinasingkasig puno sa pagtudi kita niya biyaan sa kasa Hinuon ubanan kita ni Maria ngadto sa iyang anak. Kay si Maria no inahan sa Dios ug inahan pud natong tanan. No? Mabita na iligsugo sa bagong tuig malipay gid ko. Ano man sa ulo kong ginasiban si Maria nga inahan sa Dios Theotokos ug inahan natong tanan. Iligpit sa uno gyud. Kabantay mo na. Ako dako kay ko pasalamat ang anuman. Upanan ta ni Maria sa pagsumasong sa bagong tuig. Tanawa ro ko wa pa si Maria karon. Ugi pa wa pa si Maria sa panahon karon. Tanawa ko sa nitabo. Labas-bas tong una ang nitabo tong linog sa Bohol. Katong tong Yolanda. Sa Naga. Karon tuig tanawa. O sa nitabo ron. No? Dabaw pa na sa Yolanda. Billions ng mga tao nangamatay tungo aning coronavirus. Niya pagining bagyo. Umana si Kisamutos, umana si Rolly, na napoy usa si Tonyo, napoy si Bini, Aksione, Ulysses, napoy usa. No, nagsunod-sunod na. No, tanawa. Unsa kita kapinangga ni Maria, no? Kundi guro ta dapat moingon nga ay nagasos kaluyan kita sige no kitawa kita dapat wa na gid unta to tanawa nga panahon nato. Luoy kay sa nagubano pariset gyud mo sa tabos katanduanes sun ato dapita naabot na bisas Marikina. Gilunok na dito ka signal number 3 ron ang Manila. O kita ron tanawa, ipanalangin kita ni Maria no. Siguro si Maria ang iyang kupo mo na nalipod natong tanan. Nga di kita, no? Di kita tama madha sa unsay hulga dili maong katalagman. Hinuon naa si Maria inahan natong tanan. Inahan nga diin dalampanan natong tanan, manalipod natong tanan. Tanaw kanindot sa sila sa adlaw. Oh, tanawa. O dito ron sa Manila, o takiba usa ron, basta naglunok ko sila ng Beltriman dito. No? Pero inani siguro ng dunatay dibusyon ni Maria. No? O di lang ito mahinanggop sa unsay ginatabo karon sa ato ang baliwag po, dapat ato yung paningkamutan nga mahiusa ginudatan niya dito sa langit. No? Kung budangop ta sa tanang mga santos maigsoon, ayaw yung kalimti si Maria kasi yun ang reyna sa tanang mga santos. No? Muna kung ganahan ka magigsoon ni Jesus, duha ka tao itong duulon. Una, si Jose. Kaya naman, para nako no, si Jose lagi unang nakakugos ni Jesus. Kamu mga ina, pagawa siyang anak, dito mo kugos? Uy. Dili sa. Karon mamay na siya to. Kisa man na dito paganak ni Maria ni sa blaang Jesus. Kisa man si Jose, sa pa si Jose mo na siya may unang nakakugos ni Jesus. Ikaduhang dulo na to ang musultan niya si Maria. Tanawa si Maria sa kasal sa kana. Nak, wa na sila dino. Ingon si Jesus. So may labot na to. Gibitar mata din eh. Concern kayo si Maria. O giyang giina ng mga waitress. Buhata lang mo sa iyang isugo. No? Kana may suon. No? Kining obedience bitaw. Mugin na importante. No? Simple maging kayo ang meaning of obedience. Do what you are told to do. Period. Kung wa ka sugo ayo nagbuhata, kung gisugo kana atong buhaton. So, ug gituma sa witness pagpuno dito katong mga baril o nakahimo gyud si Jesus og milagro. Iyang gihimo bino ang tubig. Kanuman, do. No? No, muna nga do whatever he tells you. No? Buhata unsay ipabuhat nimo.
Nang karon may usa may gisugo po ni Maria nato pag-ampo ug rosaryo. Kani adto may suon. Kami papa na pato buhi pato papa karon porti naman ginang tataya. No? Nausap yung address oy. Ang address niya Argawanon San Remigio Cebu mo gyud dato karon punta na. Di mi mangaon kung di mi mag-ampo ug rosaryo. Tinuod yun na. No? Si mama gyud mo gyud mangusi ito na mo na mangunon na ako gidi mo na mo rosaryo. Yung ganahan kapuya ng rosaryo magluhod pa gyud balik-balik pag-ampo yung ganahan. So akong gihimo kay di mo may manihapon di mo rosaryo di una kong kaon. Ha? Una kong kaon human higda day ko. Higda day ko sa Katrin na higda dito nagkaroon kay umuni sa Katrin na mang altar diha na dili mag-ampong rosaryo na tugo dia bro kung patay. Karon dili yung pagkanahagos mamang na mong higda diha kay bro pag na mong altar diha mabaw na diha dili magluhod ni linya bidinhi pabangonon gyud paludhon gyud adi ampong rosaryo sa ata maghila ka na pogi ko rosaryo kay di mo matulog ka. Hindi ko mag-rosaryo, kaon. Mukaon po ko. Hindi kedua ko manihapon. Pero, muna yung mga ison, ang ato bang kita itong obedience. Do whatever he tells you. No? Buhata o sa isugo ni mo. Ang isugo ni ba na nato, pag-ampo o rosaryo. No? Be, mungutan ako. Kinsang pamilya nga din nga mag-ampo kada gabi o rosaryo. Napagidi ay, no? Napagid. Salamat sa Dios, no? Pero kaniadto mga igsoon, no? Kabantay ni ikaw kamo, kabantay siguro mo, no? Kaniadto maglakaw kita pa kog nang magsakay og tricycle magusaryo kamo kabantay pa na matawala ron. Kana magsakay og bus magusaryo. Oh, sakay og bus o na mag-abigay sa simbahan, dako kid panguros. Loros mo no. Karon, no? Ang karon ang rosaryo kanang sing-sing na lang. So sing-sing na lang ya sunod ang pag-ampo magi mangurus magyapon dia sa aging simbahan pero ginagmay na lang. Murag mahadlok naman ta. No, murag oo na ta. No, sama to kung akong classmate nako sa seminaryo. Karon puti gina kay inampuon kay sanan, no? Nga bisag masakay mi og jeep dito, mag-ampo og siya one time. Sakay ming jeep, ako sa kipungutan na, mingo sa, excuse me Lord. Unsa brother? Tumura po kubiha po dito, wala ka inang puon yung kayo. Mag-rosaryo siya, imong pangutanon. Excuse me Lord. Ako nga sakay maya na, kanang may excuse me Lord, kanang mag-ampo, santa ba na? Hoy, kanang isert ang snacks, pataa ka. Maya ka wala ba? Hoy, ikaw ba ayo? Kasi maya ka anak. Di ko bantay wala na yung rosaryo, no? Di ba nagsapatay, kabantay ko, di ba kung himantay po magkita, kadong magugoy. No? Magmaya ka ba na puno kasi, snacks, sir, tadi, totoo, nahato, nagmadyong. O ka na mag-rosaryo, no? Excuse me, Lord. Pero katong, excuse me, Lord, ikuhin siyang chicks, o kurti yung gawasa, ninyuan yan. Mo na naroon, ang atong kasing-kasing na po'y tanaw ni Jesus. Diba? Muna sa iyo niya, ang ganito ang lawas kapatay. At usap dito mapundok ang mga akila. Asa to mga sismusa, tapo dito. Asa to mga libakiro, ta dito. Asa to mga kahilayan, to dito. Diba? Ambot ka, o sunod 13, inanda patagkadaghan na ron. O Domingo mo po na. No? Pero at least mga igsoon, makita unta atong debosyon ni Maria ngadto sa uban nga mahimo tatang Maria ngadto sa uban nga makabuhi tagpatay. Di ta makapatay buhi. Kana kabantay ako. Sige mo ko sa unag larga to sa kuan dito sa south kay mato kog dumagiti sa kay kong serious. Kabantay mo anang busod magdadiha og kanang mga saron. Makabuhi sa patay. Sarol, palit mo rin, kung naruwanan ni Ron. Okay na rin, saka ka ng bata. Balot! Usap mo Ron. Lagi, kung galing ba? Balot!
ke makakuha ang attention, mabukang ito sa bro. Oh, as kidi, na? Di ba? Oh, sutra. Na sa mga anak, kanang musakan dito sa buwan, inom ka. Charol. Palit ka. Hotel. Di kasi mo palit to. Murag, gusto mo ni makapatay buhi. No? Sobra ito pagtuon ni Maria Maigsoon, makadasi ko tatasuban. Mahimutan Maria nga ito sa matanawa si Maria pagtando ng amimo sa inahan sa Dios. Bisita sa kang Isabel. Miulpot sa kalipay. Ano man? Wa niya daga iyang kagulingon ni mga ngato kang Isabel. Gidala niya si Jesus ngato kang Isabel. Mo punta, di na to dado to kagulingon to sa uban. Atong dadon si Jesus ngato sa uban. Nasa ato pagbisita ngato sa uban, makita na ang resulta. Nimo pagbisita dito, mahimo nang libak sa uban, o kana. Di na, imong kagulingon gidala ni Wana. So yun, pag-adto mo sa imong pagbisita ni mo silingan, kalipay ang resulta, no? Nausab sila. Nakita siguro nila si Maria diha nimo. Kana mo'y gusto ni Maria karon. No, sa atong maangko na kalipay dinhi, o sa atong mapambalandong ni bunga sa pag-ampo unya, no? Makita, masabwag unya ni ngadto sa una sa atong pamilya, ato sa atong silingan o sa tibuok katilingban. So magpasalamat ni Maria na kita gipili o kinimang lugara, no? O sa kanang mga tao nga may dasig, no? O may salmot aron kini mahimog yun, matukod yun pagpaayo atong pasalamatan si Maria, no? O sa katapusan maigsoon maningkamot ta, no? Ta mahiusa pud ata ni Maria o sa tanang mga santos dito sa langit. O para sa Amahan, Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Manindog pa rin. Magampo kita, narili kita, may tumpawak sa kalaglagan sa pagbalik sa Diyos. Ug maingon kita, Ginoo luwasa kami. Kitang tanan, Ginoo luwasa kami. Alang sa simbahan nga maoy nagsunod sa pagluwas ni Kristo, ang iyang mga pagtulunan mutandog sa mga kasing-kasing matiga. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa mga nasod nga magkahiusa na sa gugma ug panagdait inay magdinumtanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og himpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanganisdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Alang sa mga mihalin na nga pinaagi sa atong mga pag-ampo ug sakripisyo, mahidangat na sila sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Amahan, dunggang among pagampo, kay kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong halad, atong maaga. Dahil ko ikaw, Diyos sa tanang panahon, ikaw upan ka na ko sa atong kalisod. Ang mga kahadlok o kabalaka, kahangawag at duha-duha, ang tanan na buntog ko, tungod sa gugma mo, pusa karon, ihalad ko kanimo, king mga gasa, nga hinatag mo,
kusog panahon ug katakos ang tanan gikan kanimo lakip king kinabuhi ko sa adlaw ug gabi ikaw akong gisampi ug wala mo ikaw ang tubag sa pagampo ko sa kapakyasan ug katalagman ako imong giunugan hilingon mo ako tungod sa pulong mo busa karon ihalad ko kanimo king mga gasa nga hinatag mo akong kusog panahon ug katakos ang tanan gikan kanimo lakit ing kinabuhi ko busa karon ihalad ko kanimo king mga gasa nga hinatag mo akong kusog panahon ug katakos ang tanan gikan kanimo lakit ing kinabuhi ko panalangin o Dios inhalad ko kanimo Maigsoon, pag-ampo ka mo, aron ng ako, ang inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Diyos na mahan magagahong sa tanan. Dawat na ta sa ginawang sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga ang mga pag-ampo ug halad sa imong mga magtotoo, magihalad sa handumanan ni Santa Maria Inahan sa Diyos, aron makapahimuot unta sila kanimo ug maghatag kanamo og panabang sa imong kaluoy. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ayog mataro. Nantos nga mahang Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. O nga magaday kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa Bulahang Maria kanunay Birhen. Kananamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhin, may pahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong, amao si Jesucristo among Ginoo. Ug busang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagtangyaw sa imong way huno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan.
magtindog. Santos gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, ipasalamat kanimo, pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among Arsobispo, sa makaabag ang obispo o sa tanang mga pari. Kaloy kami tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan na ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Ihagi kaniya uban kaniya biha kaniya, gihatag na kanimo magagawong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magiusa kita sa pag-awit sa mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Kay mo man ang harian, ang gahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton,
Atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ato ang ipakita ang timaan sa atong panag-eleksyon. Peace be with you, peace be with you. Sa Diyos nga hanagawad ta sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, atagi kami sa halinaw. Paigsoon, kini si Kristo ang atong manunubos, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
nagampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay. Kami naghandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya, o magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pabiling ng tindog alang sa orasyo interata. Diyos among amahan, bidool kami kanimo tungod sa among panginahanglan nga maluwas kami batok sa hulga sa 2019 and coronavirus na nakakalas na og daghang kinabuhi o nakatakod na usab sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga itaasan sa pagtuon kabahay ni binunggan sa mga sakit o ang pagsanta sa bulog sa iyang pagkayanat. Giyahi ang mga kamot ug salabutan sa mga bakit na itungod sa medisina. Naunta sila malagad sa mga nangasakit uban sa katakos o kaawot. Giyahi usab kadtong mga pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangkamot papangita og sulpad nining epidemya. Mangayo usab kami alam sa mga nangasakit na may uli o may balik sila sa mayong panglawas. Itugot ka na ang grasya sa pagbuhat alam sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang kanila nga ninahanglan. Itugot ka kini kanamo pinagi sa Ginoong Kristo imong anak. Kinsa buhi og hari uban kanimo diha sa kayo sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kanturan. Amen. Maria hinabang sa mga Kristiyano, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Remigio, Iampo mo kami. San Juan Nepomuceno, Iampo mo kami. kamong tanang mga santos ug santa sa Dios. Iampo ninyo kami. Ang lingkod, ang adunay kalingkuran. O ato pasalamatan ang Diyos sa kitasan o pamamiri ato ng itong inahan na kita yatagan og mayong panahon. Niyatong niaging mga adlaw, natin na to ang mga uwan, no? Pero karon gihatagan gyud ang mayong panahon. Masipakpakpak. O salamat ning mosunod sa ako karong mga alalay diri sa altar, no? Ako pasamatan ang labing taas na mo diri. Padalay ko no, team member sa Bugo, no? Salamat sa Dalay. So, sa pag-adlaw na ko dito man siya sa upat ko kana sa sa kapilinha ko ato ta sa sa Trisi. May asa diri karon. Salamat kayo. Umimbitar sa taglain sunod mga buwan, no? O bastanan ato pasalamatan atong walidor. Mga ko diri gituyo kay nag-mention ng Ebanghelyo ng Abraham. Atong pasalamatan Father Abraham Singguran sa atong gimlungsod lumad nga taga Argawanon. No? Mo lagi na ang iyang hagit na to nga ang buhi at buhi atong patay, ang patay atong buhion, ha? Para ka Maria ba nga madasig ba? Oh, madasig unta ka. Diha sa pagampo kay lisod kayo nga, oh, ingon siya nga mo man ang gipauwanan og asupre kalayo ang sudo mo gumura kay wa na may maayo dito kapita. Sig na po kabuok. Oh, di ka 50, hangin ang ogray 50, imo bang laglagon na maong syudad, sudo mo gumura o basta na 50, dili na ko laglagon 45 ka hambot. Abot sa na po, wa agi na po. Oh, gigoan, pauwan. Mamo ni may sure mga pagsulay so kinabuhi ni agyo ni nya gihagit lagi ta nga mo ilag lagi ta Ginoo. No? Okay nya tutulan ta sa mga birhen. Pinagis pagampo sa Santos na Rosario. Okay, salamat Father Abraham. Masipakpakpak og usab. Og niya po dato atong amahan sa lungsod, no? Ning sayo gayud. Mayor Maro Tinis. Mayor, nakahisulti? Kapsultihan, di na lang? Di na lang masa, no? Sabot siya nga, murag nagigutom na sila pa dahil. O niya, atong pasalamatan ang atong WAP President na si Reynald Andales, niya agidiri. No? National niya, National President sa World Apostolic of Fatima. Niya, membro pa yun sa international. Okay. Musulti niya siya niya, no? Si Engineer
o konsyal sa atong lungsod sa Bugo. Sudad ay Engineer Marlito Oporto ni Agida. Grabe kay paningkamot ng ito no na dako-dako ang tag-agi. Pada sorry kay kay panahon lagi na lagi na bulldozer yung patak-patak na mapilapan na matana. Kasi ginako ang tanan may ito no. So ato siyang iyampo kanunay nga kada-agman palawas ang mga workers no. Atin ni ikaw man na gawa na to tambong rin sila. Okay, nya si Engineer Enero. Itong lang lingkuranan, sound system, sa panadiha, no? Sama sa painit, no? Engineer of Ray of Dilin, yung Mrs. Ang WAP sa Remio, WAP chapter. Ray, masipagpakpak na niyo. Ato mga pilgrims. Dagana itong pilgrims. No? Naagid ang Cagabugo City. Oh, na si ato ang atong administrator si Suki na to sa DOC. Oh, si Sir Max Huico Daria. Ito ni tagsaon niya. Ni apa akong batch 82-83 nangula ni Ma'am Malu Mendoza, Marilo Mendoza. Lucille, si Pampakpak na si Will si Kanite na diha. Okay, naguban pa mga lalay na to. Sa Remio, samot na. Na ang IBC President, iyang birthday karon, Tony Villamor. Mga dito. Okay, salamat kayo. Itong barangay captain po sa Batat, no? Taga sa Remio, daghan kayo mo, na taga-Hagnaya diri, na taga-Poblasyon, na taga-Loob, na taga-Tuong, no? Yan na po yung taga-gaway-gaway, na taga-Lunang Sur. Ha? Daghan diri, no? O ilihan, ikaw, taga-ilihan mo ka. Na taga-Batan, Lambusan, ay barangay captain ng Tambungo na, kunsihan si Rosemary, na apod, no? Kaya nga ito lang barangay captain, takop asa na ka. Ako lang itong personal ng ato, no? Tambungon takop. So mga igsoon, daghan kita na ating taga-Sudad diri, no? Uban pang dapit, so sama na sa giingon, ni Padre Abraham nga kining dapita mo gini silbi atong yung sumbunganan ba sa atong mga kasdanan, mga kadaugan, kapakyasan, no? Kay ni adin no sa bukid, no? Sama sa Karaang Testamento na si sa bukid sa Sinai, uban pa, no? Tuag yung Ginoo dito. Si Kristo nagiginabi sa iyang amahan diha sa bukid, no? Wa ko no matupad ni Abraham, wa gito syudad, naagis bukid. Oh, okay. Ari lang meeting of the day, no? Okay, salamat sa atong tanan. Nga, napiton ko kamo sa sunod buwan, Tita Tracy, adlaw ba ng Domingo. So, niya gihapon ta migsoon. Ha? Yan yung tumura atong paminahon ato ang WAP President, Reynald Andalis sa mga development. Okay. Kapakpakan. Mayong buntag kay natong tanan. Salamat kaayo nga kanunay kitang pambong diri, gabi na dumdum na kita sa Tracy gid. No? Ito ni Tracy, nindot din nga numero, dili ni siya di malas ang numero ha. Nindot di kay labi na kan Friday the 13th pa galo. Ang budget totoo din. Makuan ko na mabad ko na ang day. Hindi ko na kay makabad sa day. Kanang way pagampo. Di po nang way kwarta. Makabadyo, tinagin ka naman. Naragin asato yun. No? Kita rin yung magbabad-bad at itong magaling niya. Hinundumi ito atong gipabawa ni Padre Abraham sa nahitabo dito sa Sodom. Hangyo. Hangyo yun, sige noong. Ayaw yung taon yun, kapila. No? Hangyo, lobo. Murang ang kadaguan sa WAP nagahangyo po sa inyo ha. Sa inyo mga tagkatag sa kakasing-kasing na kanunay ditang magsakripisyo o mag-ampo mahalad ka para sa accomplishment ang inyong lugar. Okay, kita na mo din ninyo nga naglihok na kita barog na gid ang chapel nagiuna gid para ang kinaunsa mahuman yung chapel. Ang area gisugod na siya og fulfill. Okay, ako pagitag trabaho. So,
pinagi sa inyong mga pag-ampo, mga sakripisyo, mahuman na gid ni on time. Okay, ang target gid ani kinapo sa August. Okay, unta, ang birthday ni Mother Mary, celebrate sa diri. O sa October 13, mugin na pagkabuhaton na dako kayong celebration ang inauguration dinhi nga lugar next year 2021. So daghan kay mga bisita na dili lang taga dinhi Cebu. Gawas po sa Cebu. No? Ilamida gyud ang mga pari nga ganahan pud mari. So muna kami sa World Posted of Fatima, sa Tres Pastorines Foundation di Fatima, napasalamat sa inyo ha. Daghangyo nga kita ato ning project. Muna panghalad sa Ginoo. Maski unsa ka gamay, wala gyud pubuhay kahatag. No? So nalipay gani ko ni Padre nga naday kunoy mga ginagmay nga nagabot-abot. Munang kung naa man gani mo ginahan nga ipaabot ng mga in one way or another funds para gyud makatabang ta dinhi. Doon lang si Padre kay natin ko anong sa magsawak sa San Dimeo na yung mutabang nga mo-assist kung ito paglikom sa mga fans nga nalagikan sa inyo ha. Magsigamay. At least makaingon ka nga part di ko ang project. Okay, this is a part of history. This is part of the 500 years celebration of our Christianity. Dako kani siyang kabahin yun sa 500 years of Christianity. No? Labi na kaya atong ipakadak-an na ba ng 500 years ang atong bunyag. Nakitang tanan binunyagan. Kitang tanan na Kristiyano kay kita binunyagan. Munang mapasigarbuhon gyud ta na moingon binunyagan ako. No? Kay binunyagan ko, mutabang ko. Tungod kay binunyagan ko, magpakatarong ko. No? So, atong barugan ang atong pagkabinunyagan. Binunyagan diha ni Kristo. No? So, sa makausapan dahang kayong salamat. Unya, magpabilin gihapon ta sa atong mga precaution, sa atong mutuman gihapon ta sa atong mga public safety protocol sa atong gobyerno. Kay di gihapon ta katag-an. Kaya ang Italy ba yan, nag-second wave sila. Every day na ay 34,000 ma-infected sa virus. Every day ha? Every day. So grabe ang Italy karon, mga bigita mo kumpiyansa. Distansya na sa kita, no? Bahalag distansya ta physically but our heart is united. Muna nga sa Abraham, kasing-kasing yun atong palihukon. Kasing-kasing yun atong palihukon, labi na dinhi nga maabot sini nga project. With your heart, mahuman yun ni kini nga project. This is a project love para sa atong Ginoo, para sa atong Virgin Maria. Okay, puhon-puhon, mahuman na ni kita gyud tanan. Magka-benefit ano, no? So dahan kay salamat sila ni Father Abraham, Father Lyndon, Father Lyle, dahan kay salamat, libre pa init ng adlaw, no? So sa makausap pa, may buntag ka natong tanan. Ave Maria. O salamat po, Mayor Mar. O gusto sa dapat ko isa kanya, Father. Karong December 10, kay kick off man na siya sa kining sakad sa pagpakita sa mahal na Birhen ni Jesus o ni Mother Mary kang Mama Mary dito sa Portabella, Spain sa first Saturday devotion, December 10. So, siguro na inisa para pag-kick off sa first Saturday devotion kay celebration sa 25 years kanang napapangandam padung sa centenary celebration sa pagpakita ni Mother Mary sa Portabella, Spain, no? So, sa makausap ato nang out ang mga date butang mga, no? So, padayon ta sa pag-ampo, labi na ang pag-ampo sa Santos nga Rosario. Amen. Sumayin buntay. Okay. So, mubalik dahil sa Pita G. Mao kaya pong oras kay kuan man niya pamatay kuan atok, no? So 5:30 gapon.
Ya, muna daghan yung timanan sa December, no? December 8, Immaculate Conception, ya, 10, unya of 13. Daghan, busy na kayo taana, no? Kaya may sinigalyo na. Okay, manindog atong awitan, Mahal Birhen, of Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules filieve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, elos tuos misericordias oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium tende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria, ora pro nobis Santa Dei Genitrix, ut digni amor promissionibus Christe, oremus omnipotentia pertene Deus, que gloriosi Virginis Matris Maria corpus atenimam, ut dignum Filii Tui habitaculum effice mereritor, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Deut cuius commersione litamor, ius pia intercessione ab instantibus malis, et de morte perpetua liberemur, per iam Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan, sa imong kaagyo, sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat, sa imong kaayo, sa imong pagmahal, kanimo kami nagpasalamat. Salamat ug may buntag atong katahan si Tony, Sir Tony. Happy birthday. Happy birthday.